kato din payong nga dako kay murag mabali wa rin payong ah. Pero sa gabal pud na pud. Di lagi basad, ayaw na lang. Hi guys. Madto din mi og center. Magpa-inject ko. Napaakan day ko sa mong iro ganina buntag. Inja karon. Yung sugot si Junel di ko magpa-inject. So, magpa-inject mi. Duha may kabuka kung igagaw napaakan po earring. So, kita ka ano eh. Patay. Asam ta kaikid ani dapita. Ya, ush. Ay, lubong ang patos. Sapatos. So, maadto na ni guys. Ingon ani ni diri guys, wala nila ko guys. Kung anong service lagi nga kuan motor jud ni guys. So, maora ni among service, maora man ni amo ang kanung naisakyan ug mulakaw mi asa mi dapita og motor jud ni guys. Ug mao ni among karsada ang giagian. Pirsang lami guys kay grabing daghan ng kuan lapok mura na jud ni siya katanuman guys. Karon uga-uga pa ni wahibaw iyon niya ug muuwan ni si zaon niya masamot na po ni siya kalapok dili lang ingon ani kalapok guys. Mura na jud sapa siya guys. So kani siya naan mi sa kanang barangay road. Barangay road ra ni siya guys kay kami naaraman mi diri sa barangay Nagpuyo. So mao ni among karsada diri sa barangay Bungbong. Ug muot pa jud ni guys kay nalimtan ako akong helmet guys. Wala ko helmet. So maningkamot mi karon nga masakses mi sa among tuyo nga dili mi balakpan kay wala jud ko helmet. So hapon naman pud bubalik pa mi para magkuha og helmet nga layo-layo naman pud mi sa among balay. Napa mi sa barangay road pero layo-layo na mi sa among balay. So paningkamutan namo ni in town unta di mi madakpan. Dito sa dagian guys, walay mga libaong-libaong, may mga lapok-lapok. So, mga 15 minutes siguro or 20 minutes maabot namin sa highway. Tapos sa lungsod nya karon kay pirsa mang lisuras ka sala lagi kay daghan mang lapok so dugay kay mi maabot sa highway. Almost 1 hour siguro. Ug karon guys na nami diri sa highway guys. So, nindot na among dagan kay nindot naman ang kalsada diri kay highway naman ni siya. So mao ni siya ang highway na mo padulong sa lungsod sa Trinidad. Nagkurong lang ko sa ako ang hoodie guys kay wa ko helmet jud town. Ang taulay checkpoint town kay delicates mudakhan ay multa. Ug hapit na may maabot sa lungsod ani guys. Pag abot na mo sa lungsod guys, moadto mi sa center kay mga yung referral para sa kuan sa hospital para kuan inject kay ingon sila dili daw pwede og walay referral di daw mi injectionan di daw mi makuan didto kung walay referral. So mohapit mi sa center para magkuha mig referral. One eternity later. Og karon guys padulong na mig talibon guys wa mi taga referral guys kay close na ang center guys pero kanang kauban isa si ate guys tanan siya referral daan pero pwede ra man kuno di gamiton ingon man sa pwede ra di na mag referral ay okay ra wala problema. So dool na mig talibon guys nakita niyo ilang humay guys nindot kayo guys tambok adtos tanan ha. Moadto mi sa cashier guys ng bayad ni. Asa man yung window for the pita? Ipabayron man daan guys usa may injectionan guys. Wala po bidaon ta ko. So see you later guys. 1 hour later. So ulit namin padulong guys na injection na namin diyan na itambal paliton nga wala diri daw available diri sa talibon. Ang tambal na paliton nun 1,000 plus na siya. So pangitaon pa ni namo ug asa ni siya papalit tagbilaran may giingon sa doktor. So sa tagbilaran siya paliton kay naara dito ang available basin kuno ang sa ubay dili mo hatag. So pangitaan pa na magpaagi kung asa niya na mapalit. 1,000 plus daw na siya guys. Kinahanglan na siya paliton kay i-inject na siya sa samad. Adto sa samad na siya i-inject. 1,000 plus na siya. Daplin. Ing kunay nag-isyo
gisyo kay Kada pulis dito. pulis ba to? Na may nag-issue dito. Nas motor na gisuwat ba na pinagbarog ay nagkuan nga motor. Ug naa na mi diri sa Trinidad guys, mahapit mi diari kay mamainit mi kay gipang gutom in taon ni labi na si kuya gigutom na jud taon si Ja. Na may burger sa man siya. Regular burger, yes, burger with cheese. Ano sabi mo kaya? Tagpila ng kuan Jupaw. Ano siya palaman, ana? Chicken? Ano siya mo kanaya? Ikaw te? Kanay mo te? Igong sarago. Ang saway. Oo, kana lang. Tulog. Mga pila ka minutos na. Ano sa imong drinks ya? Ano sa imong drinks? Kasi binapod ako niya kang ate tubig lang daw ya. Ug naa na dai mi diri guys sa Barangay Road guys, wala na mi dito sa highway. Nakalagpas na mi sa highway na napud sa Barangay Road ug murag ni uwan na pud diring dapita kay nilapog naman og samot kay ganina wala pa man ni siya ganina. Uga-uga pa man ni si John sa karon kay basa naman pud ang juta unja. Daghan na pong lapok, daghan ng libaong ug samot ay daghang siya na kanal-kanal na ba. Murag nag-uwan siya ni diri dapita. Panang pag-asa. Di katag-ara. Paana. Ganina gani. Utapon. Nung nadugay ko ilis kay imbis mahumanat pag ngadtos in ganina alas 11 asuro to ang sa tong orasa. Imbis mahumanat to nako waswas. Karawang takot na kayo. Dako na oy ganon buhian man nga dako naman na. Di naman na nate. Murag na gaming kuan guys, musaw mi diri ang dapita guys, musaw mi. Lapok ka jo tanawa guys, murag na sapa. Next motorbot. Mga dagat. Apa kan lima uga rin kada. Hindi ni mo ano sa kasimana. Di pa ma sa kabuan siro. Sa kabuan. Oh. Sa kabuan sa maungga. So anhurata man akong video guys, kay nalubat na akong cellphone ug dol-dol ng pagpisa mo guys. Thank you for watching guys. Bye. Ingat. Pero maghubog may tao ron. Hindi. So, tangigi mo. Iya,